sa unahan, dinhi sa bari. Ang panunod na anhan nga kini, ang mga nagdadagiyang kahayupan, ang ginigalan sa panginabuhian sa katawan. Bari, mauswag ng ang tanan kaliwatan, ikaw ang bitaw. Maunahon ang hirap mga husay o kasapaan. Gasa sa kahitasan ang pagtulong sa kahayupan. Panood ang mga kahayupan, panood gasa sa kahitasan, panood ang panginabuhian, panood sa bayong bahandi ang panginabuhi atong kinabuhi. Panood na sa bari. Thank you, Municipality of Barili. Lorraine Han of Panumod Festival.